Nangadlaw mga brad. Karon nga vlog na ako. Murag dugay-dugay na igawa ko vlog. I-vlog na ko ni kay special ni karon nga adlaw kay moadto mi sa akong isa sa pinaka-idol nga vlogger si Sir Marvin Piodo or Animal Lupit. Special po ni siya kay wedding anniversary na namo ni Mrs. Tapos moadto pagid mi kay Sir Marvin sa iyang fish pen nya dito pud mi mag-overnight. Tapos marang sayo ko nagluto, anawa kong giluto mga brado. Dami kay na litson manok, litson manok, adobong manok din na. Tapos mga ansa ta, nya na punta mag-istorya. Sige, bye-bye. Okay, mga ansa ta mga brad. Sabuan sa nako sa bawan. Dami kaayo na mga brad. Para kusgan ta pag drive nato nya. Kay murag layo-layo atong biyahe unya. Tapos tanawa. Dami kayo. Sige, kuha pa. Kuha pa Brad. Para lami kayo. Inom sa kape Brad. Ikaw inom sa. Inom. Lami no. Sige, yan na po. Sige. Lami kayo. Kaon na Brad. Lami no. Malamig kaon mga Brad. Problema, ulan lang. Pero wala pulaton sa nato. Ang sanay mohonong. Okay mga Brad, hunong ng ulan mga Brad. Excited na ko mga Brad. Prepare na ko sa akong helmet para safety first ta sa biyahe. Mga gamit po. Oops, mang kamera, uy kamera. Wag yapon. Nara, thumbs up. Okay mga Brad. Pataka raman ka. Nag-helmet na. Helmet nga mask. Ahay. Sabi ka bobo. Dapat mask na. Kana Brad. Mask. Helmet dayon. Excited ay sab. Excited yarn. Okay mga Brad. Safety tadaan. Helmet. Okay mga Brad. Diyan nato sa kuan. Gasolinahan. Ito gasolina sa dake. Para layo-layo at umabta. Okay, full tank na sir. Para good condition. Full tank. Okay mga Brad, padulong na to sa area ni Sir Animal Lupit. Hinahinay lang ta kay ulan, danlog ang dalan. Okay mga Brad, di na to sa area ni Sir Animal Lupit. Sa baybay nara mga fish pin mga brado. Isa na ka fish pin iyahan na isa Animal Lupit na muna adtuan na to karon dito ta maglingaw-lingaw mag-overnight. Kaning ako kauban da ito mga brad, ako nang igagaw, membro po na siya sa team Animal Lupit. Muna siya nagsugat sa mua. Halaton na lang daw namo siya dire sa baybay si Sir Animal Lupit. Nagkuha pa sila og baruto. So, hulat-hulat na lang sa kadali. A few moments later. Okay mga brad, yan namin nakasakay namin og baruto. Kana among kapitan da ito si Boomer na, membro gyapon na sa team Animal Lupit. Si Sir Marvin, si Sir Marvin na sa Pikas baruto, kana nakaitom. Simple ra kaayo. Grabe ra ka humble yun. Ako may ka-istorya gaya dito na mag-istorya sa iyang fish pen yun. Mga tag-advise ana sa iya. Okay mga brad, mauna na ang fish pen ni Sir Marvin. Kana ato nakita lang na orange siya. Na PC. Una na siya. Muna na ito, una na to. Dool na ta. Excited much. Okay mga brad, di anam sa fish pen ni Sir Marvin. Istorya namin na nagkatawa-katawan ako mga brad. Happy yarn. Happy no. Happy kayo. Okay mga brad, ay sa tag-advise ni Mr. Marvin magtabi sa amin kadali. Ang uban na magkuan. Para lang sa talan. Oo, mo gyud. Tapos matahan na rin ko. Okay, ano ba ang pang-itab siguro. Para Tagalog ang subtitle nimo English na lang tayo eh. Bisaya pag subtitle pag Tagalog.
Amingwit dahil mi ani og sibad mga brad. Sa binuhi ni Sir Marvin. Maya mo ipa ni Udto. Sir Marvin nagmaghimo na sila og kanang pangbingwit. Tanaw sa ta sa view sa fish pin ni Sir Marvin. Tanaw ninyo. Nindot kayo diri ah. Nindot kayo diri nga area. Marelax din ka ba? Okay mga brad, so good na pamingwit mga brad. Kami ni Sir Marvin nag-uban. Gawag tail oy. Matik, sikan ka. Ugog ko. Hunon lang ya. Og sa dihang dugay mi nakakuha mga brad. Kaya mong gamit mong gulani katong lure sa pang kuan na fishing. Dugay di mo ko Pasayan. Pasayan. gawad yung tail oy. Pasayan. Gawag kay kong tail dre. Sigurong isda. Apa to? Ayun ay ulon man. Pero ayun na kay ni kuha na to. Right, pero. Oo. Giraw. Sayan siguro. Sayang ah. Sayan. Sikat sa direct. Si kanto Ako ate. na dua pagkuan. Dito kamot. Amazing. Ginagawa mo. Wala ka na. Pero nga eh. Yan na. Hangin. Yan na siya. Sana. Lapo ba? Tinggaan siguro. Bila na. It's a prank. Busog man. Busog. Kurataw na to kay Hatag na to sa expert para dali ra makakuha. Si Gomer na ang namingwit. Tanaw na lang sa tagdiyo sa gawas kay murag wa may kuha gyud. Okay mga brad, nanay kuha. Nakabingwit ra gyud. Brad. Dako gyud maisog ba namo ni mga brad mo yang paniod tuhon. sabi ko boss. Sige, boss. Gaya mo sabi ko kanya. Sabi ko kanya. Kabalo mo ka. Ade. Di man mo kuan. Ginagawa mo. Mga brad, naglisod kong tanggal ani sa taga mga brad. Manang gitabangan ko ni Sir Marvin nga. Kasi kong kuha pero na si Sir Marvin kay dali era. Anday niya. Siya pa yung nagkamera. Ayos. Hoy, bagay sa nato parang Mangulas na po, masabay sa Okay mga brad, try po na og set up ang akong fishing rod kay mamingwit ko sa gawas sa fish pen kun basta hindi makakuha po. Kusog kayong hangin mga brad, murag di kita kakuha ani gihapon. Nagtabi na lang sa ako kay sir kay murag wagit tay kuha ani.
Oops. Thumbs up mo sa ako mga brad. Ayos kayo, good. Lingaw kayo. Okay mga brad, may natina kayo sa kapin. Budas na po. Dahiman ang buhi ni Sir Der sa iyang fish pin, mga budas o sibad. Hindi siya budas na ako siya dakin nga budas. Kani mo sugbahon. Budas o ang gatong sibad. Siya po isa ang apas ko at Tras naghulat mi sa among tinungag nga kanon mga brad nga maluto. Istorya sabi sa among life. Siya na mo sa hangin kay kusog kaayo. A few moments later. Muna na among mga kuha mga brad, budas o sibad. Ako na isog baron. Among paniod to. Okay mga brad, gihugasan na akong isda kaya ako na isog baron. Pero hinahinay lang tagunit ani kay delikado ni makatunok ning budas, sakit kay ni makatunok iskay patay na. Hinahinay ra. Tapos gibutangan na po na pang palasa ang isda mga brad. Magic sarap lang akong gamit ani. Ug sa dihang pag sugbala na ako mga brad, buhi pa day. Lukso-lukso pa mga brad. Ikuha na na magtinay ang isda mga brad, pero buhi pag hapon mo nagigunitan na lang ako pag sugba. Kaya ako sa gipit. Ito siya, hindi na siya mulihok. Nabidyoan kaya ito na ako katong pagkuhan. Okay mga brad, luto na among sinugba mga brad. Kaon na meron. Hey, that's pretty good. Tapos na may ani na nga mga brad. Istorya na lang pod mi. Si Sir Marvin naghimo siyang fish net para sa iyang isa ka fish pen. Pa mi ka video sa pagkaon gay na kay gipanggutom na. Istorya na pod sa kinabuhi namo.
ano yung mga diamond pa, isa. Wala pa kasi tatsi ka din, kenapa kay stress part? Ano yun kay stress part? Kasi tatsi yaw. Ngit-ngit na mga brad. Taod na ta sa tong duyan kay para natin tulugan unya. Dali arang gabi eh. No, taro nga nagtaod brad ha, taro nga. Good igid kana good. Kana sige pa. Pero da. Kana. Ginagawa mo. Spikas na pud brad kana spikas. Good igihapon brad ha, kay para di ta matagak brad. Di ta mahulog diha. Ning view sa fish pin ni Sir Marvin paggabiin na mga brad. Hindot yun kayo mga brad. Marelax yun ka. Matungin yung balod. Yang tugnaw sa hangin. Hindot yun kayo. Relax na relax. Nag-prepare na pud mi ani sa among panihaponon mga brad. Wa may kabidyo sa pagluto sa pagkaon kay nangalingaw naman. Lingaw naman kayo ang among gihuna-una. A few moments later. Okay mga brad, tapos na may ani nangaon mga brad. Kani mo ni si Kuan, si Paping. Nanudsod daw siya ron kay para na panandaan na mo ugma. Kanang sudsod mga brad, ang naghimo ana si Sir Marvin. Naa sa description ang link ana giyon sa niya paghimo itong vlog nila nga pagpanudsod nila. Catch-an ko nasa ibutan ako sa description ang link. Para kaya. Unas na yun siya. Dali era ni unas no kay paglakaw na to taog. Wala na to, unas-unas na budayon. Dugay-dugay gid ay siguro ta. Basil. Ay, anaasa mo. Let's go. Dali ra. Tara guys. Nara si Paping mga brad, di kayo makita. Grabe kang ngit-ngit. Nara siya, muna siya nanudsod mga brad. Di na kayo kita. A few moments later. Muna na ilang kuha mga brad oh. Daghan-daghan pod, sayan, mga isda pod. Muna among pamahawon ugma. Salamat gid kayo Sir Marvin. Grabe gid ka sulit ang paglaag dira sa imo. Grabe gid ka lami kayo. Okay, para malabay dito. Pops. Iya dah. Oh. Nailun to do. Ugma, pwede na ugma. Ting tulog na mga brad. Good night na. Tulog na ta. Ugma na pud ta. May buntag mga brad, buntag na mga brad. Hamingwit sa ako mga brad kay basig makakuha di ay. Pero wa gid ay kuha.
Saya dah diri ano. Kay mga brad, glutuan ta ni Sir Marvin og katong pasayan nga kuha gabi sa sudsud. Wala atong pamahaw ron, grabe kalami mga brad. Sir Marvin pa yun ang nagluto. Special kaayo ni. Okay kaayo. Okay mga brad, mamahaw ta. Kainan na. Paghahon po namin pangaon ani mga brad, manguli na nadayon ni ani. Salamat na lang po dayon ta kay Sir Marvin. Salamat din kay Sir Marvin sa pag-welcome sa mga adira sa imong fish pen. Salamat sa imong kamaayo. Tana pohon na pod lingaw gyud kaayo dira sa imuha. Tana welcome mo na pod minimo sunod pohon ngana mi. Salamat kaayo sir. Gilutuan pa yun minimong special na pasayan. Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. Hit the road in my drop car. It's when you didn't hit me on my phone. I saw you walking, so I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Hadn't thought about the night before. The summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in them ocean blue, I can see it in your eyes. I want you be my baby. Then one day I can be your. Won't you be my baby? Then one day I can be your everything.